Wala na. Salamat sa mga suki. Urot na katuhang sudan. Sold na. Wala siya mangingon. Wala. So manghipos na guys. Wa pa rin sila nag-vlog na. Alas City 4 pa. Hello guys, masong adlaw tanan guys, adlaw nga Lunes na pudron guys, kanang lagi guys kanang dali kog luto. Kay di man ta ko magluto lagi guys kay lagi na mga tao daghang kadjog. Daghang kadjog. Nabalaw sa mga sudan man na pero kagiluto ron duha ka putahe. Utan ra ni kay pang tambal sa umay ba sa karne. Ug kaning pansit nga kuan, Mickey. Kani kadto ni siya guys. Dali po kuan guys kay madalaman ang mga tao magdumdum na bitaw sila nganha kay nanay tinda na nang duha ra dyan siya kaputahe kay wa jud kuno kapang kuan guys kay arang kabisi lagi dikod tos gagaw ni Papa Idi nga gihatod na sa lubnganan ba. Okay, magandang umaga sa lahat. So we are all 36. Magandang umaga rin sa inyo. So bago tayo magsimula ay mag-check muna ng attendance through opening of your cam. Sige, camera. Open your camera action para makita ko kung nasa as what I've said during orientation na kailangan tayo mag-open ang camera during online classes. Diba? Kasi ang hinahanap ko serve as your attendance this morning. Okay? Sige po, sige makalagay sa picture muna tayo. Magkakaroon na tayo ng photo opportunity sa mga nag-open ang cam ngayon. Okay, marami na. Hello! Wow. At least, yung iba bago pang mata, bago pang mamaho, data dira dong. May namang dira, kaon pa ng uban. Sige. Oo, mamaho sa sige. Okay, picture muna tayo. Camera picture. There you. Smile muna tayo. Formal. 1, 2, 3, smile. Kaya another one, kaya bago pang nisudlod. Kalalis pa sa sana. Okay. At pang uspon sabi. We got another one. 1, 2, 3, smile. Next, Waki. So, Waki na. No. Sige, Waki daw ko no sa pag-Waki. Ay, saha. Okay, Waki. 1, 2, 3, smile. Waki. Nahiragod kaya. Waki. Pag-change change position. Diba? Nice pa rin MS Teams. Okay. So, sa mga bago o first time, sino yung mga first time sa MS Teams dito? Para na ma-use the virtual bot. Okay. Virtual button parang ganun. Virtual button ganun. Sige. May mga scenes naman dito na maganda. Ito yung pinaka-paborito ko pang elementary. Okay, apply change. Parang ganun. Sige. Na-change ko na yung mood natin. Na-change ba sa inyo? So hello guys, padung ako guys na ako'y gamay nga nabili ng chocolate o avocado. Tsaka ni mo ni bagong buhat na mo guys. Kanang pandan nga na ay jelly. So padung na pud ko guys ang arangkada na pud ta. Guys, sila na guys naka-online na siya. Mo ko eyeliner, di mo eyeliner kay nawag ako eyeliner asar to. Sa dilim nang naong marnog sigbin. Ga online si Crystal guys kay basta first
Monday sa buwan. Kuha na siya kanang online dyan. Hanggang hapon para na muna ihatid. So tara guys, subani ko ninyo guys maninda. Kaya mani atahang daily life. Alas 11:30, alas 12. Sakto sila mahuman og paniud to mga bata. Ay, nanggawas na di ay. There were napunta sa atong Naniad to na ba mo? Naniad to na mo? Ay, may paniod to kayo na. Mahal bugas, anay skindi, kebrato ra. Pilang kilos bugas nun? Ah, may paniod to, skindi, tanaw na to. Mukhang buhi. Isang tiyan mo. Grabe. Surrender. Grabe po doy. Ang siyempre, po ano ba? Nay, bagong gihimo na akong akuan, chili, pandan. Naibuk pandan, naibuk ko ba? Ay, avocado ako. Lami avocado. Kinahan ko avocado. So, ganahan ko sa avocado diya. Avocado ako. Kailangan ko sa avocado ko. Kuha din siya, pure avocado din akong Bahala na basta na eh. Kada usap. kay sa una ang gibuhat na tumangpalit ko sa magiti bitaw nga katong powder. Kaya pure gano'n Kaya siya. mahal man kayo to siya. Pag usa. Kuna pag usa. Kana, do, 20 na, do. Sabi mo ka. Kana, buko pa na rin. Ako kani. Para matilawan mo na nimo. Siya tilawan na. Niya buhi ta kay arong mabuhi. Guys kanang diyan naka-ready na po na siya na. Ngani ha gakuan man na siya sa online man sa kay Lunes og first month Monday. Monday of the month. First Monday of the month kuan siya kanang online. Dali sila nagklase gani ha. Nakadungog ko siya ang kuan siya ang maestro. Diyan mo na naghatod ron kay nabud na sa klase nga dili online. Sige ko. Biya mi nang bagwi. Kay mga hipusunon pa na mo na kasi kami hipos na kay ako gud sa gi. Ako una lang to. Uy, bawal ka mo ka og chocolate na. Dala na lang, day. Ayaw, kay sa restaurant. Ako man doon nagdaog good. Nagdaog ka? Tigiti sa classroom ba? Kuan ka nang naghamang kasi wa pa nahipos to guys kay Kaya natin, adun ako, te. Bye. Bye. mo adto na sa ati sana. Ito na sa ati ugma sa syudad. Ano ka mong hinabuhi? Buhi sa syudad. Kita din sa kote. Unsa ba kang isuot ha sinilas? Kami nang bagbi kay bugubog at siguro na. Lah aran ka silaw naman is adlaw. Aran ka kuan. Uy, ug saba kay si wala man diha. Haman di ay. Sige na guys. Rich na mo. Kulit og piso. Uy, nahugag piso na kalin sa iskindi. Oh, dawata ibutang guys. Bye. Butanganan sa kuan. Yan na kay mura naglangit trabaho gauwan na bas Manila rin kasuga. Wait, te. Usa nang klaseng glue? Nag-glue, good ka pang patapot. Tanawa daw mo kasi yung nakitang pliti pa. Kana sinsiyo. O dire sa ko ala. Dili ba? Hindi ko na. Ko. Hala, i-guide ni Lord kay ang langit. Diya agkuan pud ka ng bawod sa dagat. Ang sugra ba kay kuan hangin. Nagtagtanaw sa tawid ha. Flashlight mo na. Ayaw lagi pa flashlight kay makabuban. Wala siya nakuan. Play. Ay na. Ipa-pon sa tubangan bi. Salamat ka jo mami sa bag. Nice kaayo. Bukan na lang. Ibagay na. Mahal kayo na. Karon pa na sa nakasuway bag nga. Mahalon. So na, palitan ako ni Mama mag-350 niya. Kato pa dyan makita ang sulod. 350. Pag ano? Uy, Diyos ko Lord. Pag helmet. Ha, gamay na ako?
Bye-bye, Rumping. Oh, bye-bye. Mong pitaka isulod sa bag. Bye-bye. Wala lagi pasahero na. Na guys, larga na siya. Timing jud pag abot na mo dari. Dito lagi sa tuwa kay balod, no? A few moments later. Sa mga adlaw tong tanan guys, kanang arang bisihan ha guys kay luto lagi pug ko. So adlaw nga Martes ron kanang sinikul mo adto na siya sa Cebu City. Kana siya sa kasuhon nga kuan ng papel. Kira na imong kwarta? Makauli pa ka? Gamping ha kay magluto. Mas 4 bidya pa dai guys kanang atang na sa alas 5 ako magluto. Atura agi didto kay atuhang alaga. Kaya lang luto lagi po ko. I-atos pikas agi ha. Uy pag amping. Hindi Nicole, pag amping kay na. Kuan ko guys, luto na ko dani kuan. Kana nagahangotan na luloan. So guys, naganas na po. Mas 4 media pa. Kuan na siya kanang nato siya kuhaon ng mga requirements. Todo sigo pang nabuhi guys kaya maka-support ko niya. Kaya pasalamat ko ni Ma'am B kay support ni Ma'am B Crystal man. Support niya Crystal sa mga kinahanglan ni Crystal. Mahal ka ado. Mauwaw na kami Ma'am B kay diyan na dintanan sa eskwelahan. Kanyang pangluto-luto guys sa haling tigom ni para magpa-kuan ni guys. Padugtong sa muhang balay. Wala na. Salamat sa mga suki. Urot na katuhang sudan. Sold na. Wala siya mangingon, wala. So manghipos na guys. Wa pa rin sila nag-vlog na. Alas City 4 pa. Narbaho na po sa pikas. Dili lagi ko manok kay na ako'y mga stock dito. Oh, Lunes. Na ako'y na malingki na magugko. Hala si kuan nagihang sudan arabay. Kuan si Michelle. Mipos na ta guys kay Mingan. Yang sudan ni Michelle ba bisag hapitunas kuan. Kuray gahinay-hinay guys kay sama nang si Nicole ni sa Dumas ni Kulog Lakaw. 4 media pa to siya ni Lakaw. So ako na lang may mag-sikay. Pero nakaluto mo po kuan. Pat ka tahi. Mas nindot guys og daghan taog luto kay daghan pud ta og halin. Ug kanang gagmay ra tag luto. Kuan pud ganang di ka jo naman huy kita pero mas nindot sa daghan. Jarabi na karon kuwang pa ang giluto kay kuan. Ari na pagkudari sa kusina guys kay mahipos na pagkudari kay pamukuno ka pang hugas. Sa maning tay alalay. Laban lang gihapon ta. Nang pagri na ni makajabunin kuan. Pwede man isa pa kaon sa manok. Sini na yatang manok dito. Isid ka so guys mag-vlog ta niya mag-vlog ta mag-isid ta mag-video ba niya.
Ang bantam darig. Tao di ko diyan ni si Jackie. Oh, tatong bantam to ah. Nagipaduo wag laki. Kinaay daghan na pud na sa itlog. Oh, ning turok na guys ag kuno. Kaning usa lawan wa mo turok. Ipakaon na mo ni Papa ganing hakuan. Sugdila na inyong timo-timo ng mga sapal. Okay naman na sa kay organic ka na. Speedro to daghang kasug itlog guys oh. Nang itlog na pod. Napo dari gatuhang mga manok. Agusa na ana nag kuha na siya, agusa nag loob na dito na napi itlog. So, manuhak na baka ha. Uy, ano siya? Manuhak mo kuning uba. Daw. Agduha guys, so adto ning kuha na usa dito to ah. Dito nag lumlum mag usa. Mga duslog. Ipakaon naman mo ganihan ni Papa. Okay. Kay gipangamusta ra ba mo ni Sis Jackie? Ago sa ka brown sis kay na to nagkuha na sila to nadiha oh sa sud. Ang basket diha oh.